Tinuod ba nga walay relihiyon makaluwas? Na ay dili Katoliko nga nag-ingon nga wala kunoy relihiyon makaluwas, kay si Kristo raman ang manluluwas. Unsay tubag Katoliko niana? Ania ang tubag Katoliko. Unang punto, wala magtudlo ang Bible nga walay relihiyon makaluwas. Tinuod nga si Kristo ra ang manluluwas, kay sa iyang kamatayon raman gitubos ang katawhan gikan sa sala. Si Kristo wala mag-inusara sa pagbuhat ug mga buluhaton para makaangkon og kaluwasan ng katawhan. Iyang gipadala o gitagaan usab og authority ang mga apostol aron maoy mutabang sa maong buluhaton. Mabasa ka na nato sa Juan 20, versikulo 19 hangtod sa 23. Si Apostol Pablo mismo nag-ingon o nagpasabot nga makaluwas pud kuno siya isip instrumento o kasangkapan para sa kaluwasan sa uban. Ato kanang mabasa sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 22. Ug ang buot ipasabot sa pulong relihiyon sumala sa Bible mao ang pagbuhat sa mga buluhatong Kristiyano. Mabasa kana sa James 1 verse 27 o Santiago 1:27. So kung atong nabuhat ang mga buluhatong Kristiyano o relihiyon, ngano dili man ta maluwas kung tinuod ang pag-ingon nga walay relihiyon makaluwas? Atong timan-an nga ang meaning o ang buot ipasabot sa pulong relihiyon gikan kana sa pulong Latin nga religare, nga mao ang pagbugkos pagbalik sa katawhan ngadto sa Dios. Pinaagi sa grasya sa pagtuo nga nagabuhat sa mga buluhatong maayo o Kristiyano. James 1:27 gipasabot sa maong bersikulo Santiago 1:27. Si Apostol Pablo nagtudlo nga luwason ni Kristo ang iyang relihiyon nga mao ang iglesia o simbahan. Ato kanang mabasa sa Efeso 5:23. Kung sakto ang pagtulunan nga walay relihiyon nga makaluwas, buot ipasabot wala di ay maluwas ang mga apostol. Kay mabasa man sa Bible nga ang Christianity usa ka relihiyon. Atong usbon ang mga bersikulo ug dugangan pa nato. Mabasa kana sa James o Santiago 1:27 ug dugang pa unang Timoteo 3:16 nga gipadayag nga ang Christianity gitawag og relihiyon. Apasumpay ana, kana agong pagtulunan nga walay relihiyon makaluwas sa atong panginsusi ana, nagagikan ra ng pagtulunan sa mga tawo nga may rebelde sa Katoliko, no? Kay kahibalo man gud sila nga ang Katoliko usa ka dako nga relihiyon. So kay nibiya man sila, so ilang ipalahi ang ila. No? Gusto sila mulikay nga kanang ilang grupo relihiyon. No? So mauna nga nakahuna-huna sila, nag-imbento sila pagtulunan para lang nga mapalahi sila nga walay relihiyon makaluwas aron kun ang mga tao mutuo nila, so siyempre mubiya sa Katoliko. Kay wa man di ay relihiyon makaluwas. Pero dili na tinuod, no? Wala magtudlo si Kristo ug ang mga apostol, ang Biblia, wala gyud gatudlo nga walay relihiyon makaluwas. Okay. Gusto lang sila mulikay sa pagpasakop sa Katoliko ug sila ray nakahibalo og unsay rason nganong dili sila sa Katoliko, pero kasagaran gyud ang hinungdan ana tungod kay naay mga pagtulunan sa Katoliko nga wala nila masabti, mao nang nibiya sila. Pero atong ipahibalo ninyo nga kanang mga objection nila, mga wala masabti, na ay tubag ang Katoliko ana. Pero dapat lang masayod ta. Kay parihas nako ni adto, hapit mangyud ko nibiya sa Katoliko sa dihang wa ko kahibalo sa mga tubag o mga katin-awan nga Katoliko. Pero sa dihang nasayod nako, nakahukom ko nga magpabilin og nabati nako ang tawag sa Dios nga iya kong gitawag nga muapil pod sa mga Katoliko nga
ang misyon mao ang pagtubag o pagpasabot sa pagtuong Katoliko, no? Kantong mga nahibalo, daghanang namalik tungod kay nahibalo sila. So mao na ang atong misyon nga atong itudlo, tun-an nato ang atong pagtuong Katoliko para daghan ang mahayagan kung kita makapaambit na ngadto kanila sa atong nahibaw-an.